kuan. Aman mo naman sa mo. So cold. We're going to our room. Kung internet natin natin. Wala tayo magbayad ko. Bayad gyapon sa. Yan sa ina counter. Bayad di mo na binigay ko libre niya. Pa left. Pwede man ta maka-park lagi. Nakabara. Number 1. Ako sa dito na bito, sabok. Ha? This one. Morning number 1? Sana ma'am, bukol ay nasa tabok na. Ma'am. Asa man? After the tulay? 1. O say nga, ha? Amo ni inganin yung room me? Asa man ang bridge? So cold. Gabi, nice kayo na dali. Nice ulan. Wow, what an adventure. We're in on a hanging bridge. Hanging, dude. Hanging ba yan ni? But, oh my.
Sa mga kuan fruits. Take and the fruits and vegetables. Labi na yung vegetable. Masa din na? Sayaw? Kids ta? Mana ta? Watch na sa kids. Bi ako. Mo din na sila. Bi ako video ninyo. Ay wala man sa cellphone. What's up? Ala, sige be. Mag-video ka nga mag-adbang sa sakyanan mga magserbat. Ana. Asa bagyan? Asa ni David? Ay, ana di ha. No, sayaw din eh. Awat. Ana di ay. Kaya siya, kasama naman siya. Kasama siya. Tapos niya. Ay mo nila, oh, napay truck, oh. Sige na. Apil road, ikaw. Uy, kabibo. Be, ako dinitinood. Ako dinitinood. Sige, sige. Hapit na. Ang auto man. Istingan lang. Maragwani na. Gapanan na ba ni siya TikTok? Ito siya kanina, mo ikabalo. Kada pag yun yung truck. Uda ko ani sila di ko ni kabalotanan. Katula timingan lang to. Oh. Api na naman eh.